Pasidunggan sa Mandawi City Police Office ang usa ka pulis sa Basak Police Station tungod sa pag-abag sa pagpanganak sa 21 anyos nga inahan human didto na kini maapti sa kilid sa dan. Kadlaw ni atong Miyerkules sa Barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi, nagpakitabang si Peter Garces sa kapulisan human nga ang iyang kapuyo nga si Mariel Bultron padung na manganak. Kulbaan nangayog tabang mayo kay na si Sir ba. Giasoy pa ni Garces nga igo lang nagbakasyon ang iyang kapuyo dinhi sa Sugbo apan wala siya magdahom nga mga nakay na diay kini. Agi yang paabot kay kuan man November may yang ingon wa mo may nag-expect nga inato mahitabo ba ma'am. Mong kumbiyansa ra sad me. Wa kung makato nga mga anak siya atong kunguda. Si Patrolman Semyon Villapanya nga duty isip beat patrol ni atong manghigayuna mo'y daling miresponde. Dali nga mi-alarma ang kapulisan na paingon sa apartment nga giabangan nila Garces apan 20 metros pa lang gikan sa gate na luya na ug kakuyapon na si Bultron. Hinungdan nga gipahigda na lang kini sa lamisa gawas sa balay ug didto na nakaanak. Medyo nakuyaw-kuyawan sa bukay kana kay watay experience about sa pagpaanak. Kuyaw-kuyawan sa go pero ug magpadala po ko sa akong kakuyaw kung karatol. Di sa to, basi dasig na may basi na ginoon mawa na ginoon silang duha so naningkamot siguro balag di ko kay baw gi matumato lang yun mo kung gipangutan na yung gagaw kabaw baka mo paanak so di kay ko kabaw mo pero basig di ko kabaw kay sir pero na ako'y gamay nga na ibawaan o sige tabangin na lang ko ni ma'am gugunitin na yung bata. Hinaya natin yung paghuwa kay para makuan. Saksi jud ka. Wala, nakuyungwan jud ko. Nahadlok ako, sabot na first time nga nakikita ko ba nga. Paitaw, mga anak na yun. Ano, luoy nga. Kuan po, murag mahinga daw pang maunsa ba kay muram siyang naluya gud. Asoy ni Villapanya nga usa ka midwife ang iyang iyaan, hinungdan nga iya na lang gihimo ang mga nakatunan kung unsaon ang paagi sa pagpaanak. Wala daman niya sa iyang 4 ka tuig nga panerbisyo pagkapulis, nakahimo siya sa pagluwas o kinabuhi sa laing paagi. Tanaw na ko siya asawa, talianak ng gyud. Giaswat na ko yung asawa, kadaog kasi mo asawa, hindi ko kadaog na sir. Sige, kuanin na lang ko, kuanin lang ko, kanang alalay lang ko diri sa may tiil, paggunit ako. Giaswat na ko siya, ma'am, balik ako siyang gikalong ba. Pagkuhan ako is hingguan mo gid ka nang hingkuan ri ang kanang ulo sa bata ba ni kuan siya nga ulo nang gid sa bata di na mo kuni kuan muto akong pag-aswat ako niya maabot og unahan kita og lamisa akong gibutang sa lamisa bata na lang gini pagbutan ako ni pagkita na ko sa kamot sa katong siya naman siya panty pa man siya kita na ko ang kanang kamot inugba medyo itom-itom ba muto na kuyawan sa ko. Diba sing naggaina ra to ang bata ba? So ako siyang lihog ko sa yung pandi kanang. Dali nga gidala sa pampublikong tambalanan si Bultron ug ang bata ug karon kasamtangan na nga anana sa luwas nga kahimtang. Nasayran nga si Patrolman Villapanya nga sakop sa Class Maidlap of 2018, lumad nga taga Dakbayan sa Escalante, Negros Occidental. Kasamtangan kini nga na destino sa Police Station 3 isip beat patrol. Matod ni Police Captain Emmanuel Rabaya, happy sa Basak Police Station nga hatagan nila og commendation si Villapanya tungod sa iyang maayong buhat bisan pa man wala siya medical background. Ganibot niyang hatagan og cash reward ang iyang tao sa maayong gibuhat niini apan nibalibad kini og buot na lang ihatag ngadto sa pamilya ni Garces ang reward. Commendable dito yung gibuhat ma'am. I-offer na ko siya na yung reward kay cash price pero nag-waive siya, ihatag na lang daw niya sa family. So bayo kayo kabalod dito nga sa tarong dun nga police ning ato ang sakop. And kani po applyan po ng mga award sa regional office sa may Tagmagran kaning mga kay para maparisan siya sa lain na pang kapulisan ba. Kini si Sherza Mayoy alang sa May TV Cebu.